Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Nga na santa, mag-upload na santa og handamanan sa kaawit o kini ang akong suliran. Bayno, di ta maglangan. Nia ang handumanan sa usa ka awit. Ang nagda sa kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang magtatampo nagda sa pangan nga J. Og sa kini ang akong suliran sad Punto Medical ang iyang suliran. Taga Kapalong, Davao del Norte nga ang sender si Angel. O mga ka-DJ, di ta maglangan. Ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit o kini ang akong suliran. Beb, kulbaan naman hinuon ko, uy. Ganun kulbaan man ka. Nga, ako man lang mga ginikanan. Mao gani, imo silang ginikanan. Basin o dili unya sila makauyon ako. Babe, naibaw ko nga makauyon sila nimo. Ikaw pa? Huwag usa pa. Kung mahitabo man nga dili sila makauyon nimo, wa ko'y labot. Ang importante nga mahal nato ang usag-usa. Og mahal kay tika. Salamat, babe. I love you too. May kay gidda na gyud taon ni mo Jay dinhi si Sally. Busy man gud kaayo mi ni Jay tito. Dili mag-abot ang among oras. Karon, di-leave na lang gid min duha para gahinan og oras ang among pag-anhi. Nangandam namin daan para sa among future pa. Huy, ikaw pa. Maikog ta nilang tita og tito, uy. Ay, wala problema na mo day. Nalipay sa mi nga ingon ana ang inyong mindset. Di sama sa uban diha nga kiat-kiat ang gihunahuna. Hinoon, tito. Ingan anak gid si Jay. Grabe ka responsable. Ay ngano bang nagtito man kanako oy. Pagpapa na nako. Sige pa. Salamat. Nya, nagpapanamagi ka niya. Magpakasal na ta. Babe, ayaw ra kog dad-a dinhi imong binuang. Ha? Wala ko magbinuang. Babe, will you marry me? Jay. Please. Please be mine forever, Sally. Yes, uy. Yes, babe. Thank you. Babe, Sally. Magbuhat ang dagang anak. Ayaw ka pala ka. Hatakan kag dagang anak. I love you. I love you. Nya, unsa naman? Nanisod ang imong tiyan? Wa pa man gihapon. Ay, mao ba? Sorry, babe. Ay, kabala ka. Di ta maundang hangtod nga masudan na ka, okay? Dili ko nimo bihaan. Nga nugod taon. Magtinabangay ta nga mahulman na. Tinabangay, YBI. Maayo kay kang mistoryag tinabangay ha. Way biya ay, pero sakit di sa imong buot nga. Wa pagid mamabdo si Sally. Hapit na bitaw ko kapuya ba eh? Tubutil yan na. Kapit kapuya ha. Imo niyo. Naguna-huna ko ba? Nabaka ni padulgan ang tanan ba? Unsaon na mo pag tawag og pamilya ani kung wa gani mi anak bisag usa na lang, di ba? Bay. No, shout out. Yan na, istorya sa ta. Ay sa pagunahuna ana eh. Ay pagunahuna ana. Ayaw pressure ay mong kaugalingon bay. Labig na gyud si Sally kay labaw pa siyang naningkamot para mamabdos na siya. Bay. Sige na. Siya ta diha unsa man ka para mahuman na ta. Sayo para ba ta mo duty ugma kay naapay naay mo puli una sa atong manager nga mga nakay. Shut na! Hello everyone! Oh, I am Gia. O sa pagkakaroon, Gia. ako na mo'y mag-manage din niya. So, why na ka istorya? Back to work na, guys! ay. Abi na ko gurang ang atong bagong manager bay. Di man day. Chicks man kayo. Oh, tanong ko ka sexy. Guwapa. Guwapa bitaw siya, no? Guwapa uy. Unya, pero tiba ni mong tutok niya naglakaw pa ingon siyang office. Ano sa mga kabay? Kasi nalimot ka, nga minyo na ka ha?
Oh, Basig ma-inlove ka ng Ma'am Gia, ha? ano siya? Hiyabag. Dili ay. Oh, di pa ka. Posible na may Ako tabo. lang na to. Gwapan. Jay? Oh, Who's Jay? Oh, who's Jay daw? ha? Wala, bay. Gitawag man ka, bay. Nga naman ka, ha? I heard nga ikaw kuno mo ay sinaligan ni Ma'am Gina. Yes, ma'am. Good. Gikan ka ron. Kuyog-kuyog na kanako ha. Ha? Ay, sakitan na sa kulikod, uy. Medyo late na sa gidbitaw tinuod, ma'am. Grabe ang atong overtime. Oo, okay. Daghan man o trabaho nun nga. Ang yan yung mahumandayon. Jay, pwede mo request? Pwede ni mo hilutan ang akong likod? Bisag kadiyot lang? Sige, ma'am. Ay, thank you. Okay, yes. Okay ni? Kana. Kini, ma'am? Ay, hinduta, uy. Bayain eh. Ganun, nangurog man ko. Ay, wala nga to ko'y malisya nini akong gipuhat. Hey, nagkurog lagi ka. Ma'am? Ayaw ka pala ka. Secret ani naton duha. Nagkihilot ko nimo para dili ka maisyo. Salamat, ma'am. Di lang ko gusto nga Ganun na buhat na pala ako. Kabugo na ako. Babe, Oh, ha? hey, okay ra ka? Maralagi kag dili may matang. Dili ko makatug. Pero okay ako. Katug na lang na, babe. Okay, kiss ko. I love you. I love you too. Nakonsensya ko sa akong gibuhat. Pero ang kuno na ako. Nga dili na mawa si Ma'am Gia sa akong hunahuna. Sa, nahinitabo niyong duha. Nabuang ng kado. Wala ko tuyo, abay. Siya ko tuyo, ah. Jay, na, uy. Imong asawa, grabe og pagsalig nimo. Niya ikaw na ginanggaw ra ka. Yag na imitabo niyo balik, ha? Di na may tabo. Kay muli kay na ko ni Ma'am Gia. Anong dili naman ako makalikay na mo eh. Kikil manggod kayo ka. Pero ay kabala ka. Matagan ni kang pagtugot ka buhaton ang na ni mong gusto. Buhaton ako. Ambot lang gini mo, Jay. Ay, gid pagmahay, ha? Kung masakpan ka ni Sally. Uy, kita rang tulo si Gia mo inahibaw ini. O nga dili kini maabot ni Sally. Bida. Wa naman kung makailan ni mo, bay. Kalit ng kagkausap, bay. Pero bahala ka. Unta, nag-enjoy ka ng gibuhat ni mo karon. Nag-enjoy ka ayo, di ba? Ha? Enjoy siyang sa ba? Sa inyong hide and seek sa imong babae. Oh, Sally. Ayaw na. Pahawa na din ni Jay. Dili na ko gustong daghang storya. Pahawa na. Sana. Ano nagilak-hilak man karon? Sakit kayo ba? Sakit. Mahal ka na ko si Sally. Pero nag-enjoy man kakauban si Ma'am Gia, di ba? Ya, saan mo na mo? Ha? Buwag ka na ko si Gia. Unsa? Karon ka na lang hinon magtigbuwag na ko nga mabdos na ko. Unsa? Jay, mahimo ka ng amahan. Di ba mao sa pangandoy nimo? Og ayaw ka bala ka. Dili ka na puyo uban ako, okay? Unya, kumusta namin kinabuhi uban ni Ma'am Gia? Okay raman. Hapit na siya mga anak. Malipayon ba ka? Bay, nalipay ko nga may umaabot ng kong anak. Pero, mahal pagyapon ako si Sally. Murag hagtod-sangtod na ni nga ko nga dadon ang pagmahay. Bay, si Sally ang nanawag. Nga mo ka? Tubagasa. Hello, Sally? Kumusta? Salamat kay nanawag ka. Nang dispose ko sa mga gamit diri sa bay. O nakita na ko ang paborito ni mong rilo nga hinatag sa imong lolo. Kuhaan din sa bay kung dili ka gusto sa basurahan ni mo mapunitan. Sige, ako lang kuhaon. Oh, si Gia? Mga anak na siguro? Kagwapo ang akong junior eh.
Liwat kayo siya nimo. Si Sally di tuod. Gia, mula ka sa ko ha. Magkuha ko sa uban ako mga butang nga nabilin. Okay, sige. Balik ba na yun, ha? Magpaabot min dudong nimo. Salamat kay wag gini mo gilabay og diretso ha. Dili pa man sa ko ingon anak kasalbahis. Ug usa pa, dawat na nako nga mo ni nahitabo nato. Nga dili gid para kita. Dili para kita pero mahal pati ka. Pwede ko muga ko sa katapusang hikayon. Sige. Kiming ka nakikusi mo mga kakos. Sige na, uy. Buhi na. Lakaw na. Excited na kay ko nga magkagitagbalik ni Dodong. Dili ka pwedeng makasod. O, pa? Nga naman. Mangutana kapag ano, human sa mong gibuhat sa akong anak. Unsa? Ayaw na lang pagpagkaroling no Jay na inagsenda kong video ni Gia nga dito kagikan sa mong ex o nagakos pa mo. Hugaw ka! Unya, buhikap ka sa kong apo. Unsa? Unya, unsay feeling? Sally, pero gibuhat pa nini mo. Mauna, kay gusto man gud nimo nga imuhon ang tanan. Wa ka makibuwag nako una ka ni kiringking og laing babae. Unya karon, tanawa, ang resulta wa na ginahibili nimo. Hasta imong anak na wa na nimo. Sally, By the way, kung mahitabo man gani nga pasayloon ka ni Jaya, og ma-okay mo? Ingnan siya nga dili ko mo perma kung mo file ka og annulment. Kay dili ko musukot nga magmanipayon mo. Timan ina. Sally. Grabe gyud ang gibuhat nga bawas ni Sally nako. Wa ko magdahom nga i-sit up ko niya. Pero angay ra sabton nako kay ako maning sa ang tanan. Mao grabe ang ako mga pagmahay sa akong gibuhat. Nawaha ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong suwatampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Jay nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nakulahan nanghihinayang. Ang mong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng pilumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktorin ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Angel, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in, apan wa mi anak. Taga Kapalong, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rigla, ug wa na gyud may makaanak sa akong ka-live-in. Araw inyo sabtan, sugdon ko sa 12 anyos pa lang ko sa pagkadalaga pa nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Amin ko, ma. May kay naabot ka na, Angel. Pag-ilis na dito. Pahuan ni mong adlaw eh. Oh, ma. Human ni mong ilis ay, pag sag-ubo niya tubig ha. Sag-ubi ng mga bakanting galon diha. Ma, pwede si kuya lang ron. Kay kapoy kaayo nga akong lawas. Nga nang gikapoy mo kuno ka? Nagkunsa mo rin kasi eskwelahan ha? Nagkiat na sa kagmaayo dito. Lain gani ang akong lawas. Unya, magkiat na hinuon. Kay naunsa man di ay lagi ka? Gilantan ka? Rico na be. Di man kainit, uroy? Basta, kapoy kaya akong lawas ilihok. Nag-ilis ako, ma. Naunsang tong bata. Mag-ilis na ko. Apilon ko na lang sa dughubo ang akong underwear. Kay murag basa man ni, oy. Sa singot siguro ni. Hala, dugo! Ano na may dugo ang akong panty? Ma! Mama, oy! Ma! Ano, oy? Lansan ka? Ma, awa! Awa ko panty na dugo! Naunsa dahi ko, ma! Ay, pastilan. Ay, mao
Mao day nagluya ka. Kay giluko na di ay ka. Ha? Angel, daga ka na. Ha? Lo, sayo ako ni mong nadaka. Palagi ko ay. Pero wate siguro, oy. Kay gamay naman tong dugo, ah. Ha? Inay na kaayo pa. Dili pa siguro tumaoday, oy. Anya, nagkaduko man kang imong underwear. Gani. Pero gamay na lagi. Muraragwa, oy. Palita og manggang hilaw na sa kantin. No. Dili pa ko nyo na maayo nga mukhaan og aslom ang nadaga no. Unsay koneksyon? Ang ingon sa akong mama, nga katong nagkaon ko og manggang hilaw ba, nga kung madagan ako no ko, di na ko no na pwede. Kaya ang aslom, makabagtok na sa dugo. Unsa? Mabagtok ko na nga tong dugo, ug dili mo gawas. Ikutuoan na, Cherry, oy. Bala ka, uy. Basta kay, makadaot ko no nang magsigi og kaon og manggang hilaw niya, nadaga na ka. Ay, dili kumutuoan na. Asa ko tuo. Tana, oy. Palitag manggang hilaw sa kantin. Ma, mga 5 ka buwan na lagi nga wa ko riglaha. Unsa? Ingon ka, nga ukon madalagan ako, kada buwan ako dugon, wa lagi. Agoy. Lisura din mong makakitag liwat, Angel. Lisod kang mamabdos, anak. Ha? Grabe maglayag ang akong rigla. Kayo sahay mo abot pag 5 o 6 ka buwan, usa ko dugon ug usab. Hangtod nga pag 17 years old na ako, sayo kong naminyo. Unya, tinuod ko din kisulti ni mama. Nga lisod kong pamabdusan, Jason. Huh? Kaya mag 5 ka buwan na lang ta nag-live-in. Nya, wag gihapon ko mumabdus. Oh, okay na siya, bay. Kay ingon ni mama na ako nga mga bata pa ta. Aw, ikaw ang nagkontrol? Waman, wama ko mag-control. Oh, lagi ha. Kaya ko, kinahanam sa dunta ko nga magka-baby na ta, Jason. Lain baho sa giluto ni Jason, oy. Son! Saan na mong giluto, oy? Corn beef, imong paborito. Ay, paborito ka bahoan na, oy. Ha? Nga nagkasukaon man ko sa corned beef nga giluto ni mo, Jason. Nga maumanto na akong ganahan mabuntag. Oh, yan na to pamahaw. Di ko mo kaon, anay, Lord. Bahoan, ay. Imo ba ni paborito? Hala, bahoan na ka sa imong paboritong kanon? Uy, kung mao ka na, mabdos ka na, Angel. Ha? Ako mabdos? Wa na ko duga og pila ka buwan, Jason. Pero may manggod ni kay layagonon manggod ko. Oh, ha? O kung na, palit ko pregnancy test na. Awa, Jill. Positive! Mabdos ka! Mao ba? Yes! May anak na unya ta, Jason. Laoy, nagtuogid ko og lisod ko mo mabdos. Kay layagonon man ko. Maklaro ng imong tiyan, Angel. Pila na ba ni na kabuwan, ha? Unom naman ni kabuan, ma. Uy, pagod nga nung nagluya man ka, uy. Ambot ma, uy. Luya ka ayong akong lawas ron. Okay. Oh. Ay, nisakit na po ang akong tiyan. Ha? Uy, ano kung nagsakit na nga, di pa man katalian na, Ron. Unom pa man ka nakabuwan. Oh, hala. Angel, dugo! Oh, ginoo ko. May dugo nga midagay na sa mong BTS! Nakuhaan gid ko. O guman adto, 2 ka tuig na ang nakalabay. Ngawa na gid ko mumabdos og usab. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Tinuod bagod na kung magsigi og kaon og aslom sama sa manggang hilaw, makabagtok sa dugo. Mao ka ni ang hinungdan nganong layagonon ko kay maglisod og gawas sa akong dugo. Ikaduhang pangutana, tinuod ba sad nga kon layagonon, lisod sad nga mumabdos? Kay pila pa man kabuwan sukad sa among pag-live-in sa akong uyab, usa ko na mabdos. Unya, nakuha pag yun. Ikatulong pangutana, nakuhaan ko pag 6 months na ang akong tiyan. Og 2 na katuig, sukad ko nakuhaan. Wa na gid ko mumabdos pag usab. Mumabdos pa ka ko?
Ikaapat nga pangutana, wa raman ko paraspa dihang nakuhaan ko. Mausad ka ni ang hinungdan kung nganong wa pa ko mumabdos pag-usab o tungod sad ka ni kay sayo kong naminyo. Ikalima o katapusang pangutana, hingaon sad ko og junk foods. Wasab ko madaot ang akong matris sa junk foods, maong wa na ko mumabdos og usab. Unsa may among buhaton, aron mo mabdos ko pag-usab. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Angel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisap si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa ako ang partner nga lisensyado nga medical doctor ug ako usa ka lisensyadong abogada ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal, Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Mo na ay namugdugaya ay naninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Padesad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Mapasalamaton mi nga sa pipila gyud ka tuig no wa gyud mo mubiya padayon mo nga naminaw, nagsubaybay, nagsuporta sa atong programa, and thank you kayo sa ato ang mga likers ug followers sa ato ang YouTube channel, sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account, sa kini ang akong suliran official writers page ug sa mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account, sa ato mga followers din ha guys, thank you, ug sa mga nag-like ug nag-follow kang Dr. Rene Obra nga Facebook account. Unsa may ato ang makutlong pagtulunan karon? Ang ato makutong pagtulunan ko nga adlaw ato ni mo kini nga your core is unbreakable. Yes. You will rise above your storms stronger than ever. Yes, tinuod gyud. Oh. Kanang magkuan gyud ta nga kita mismo ang ato ang from within. There is a force, stronger force from within nga makahatag natog kadasig nga magmalampuson ta maski unsa pang mga problema nga ato ang sabgubangon, di ba Dok? Yes. Kasi may mga great na to today, Dok. Ang akong igil today, mga taga maning akong gihuhawiran dire, mga taga Pasil Suba area, no? Pero may ganun silang maminaw mga silingan ni Runa Inok, no? O mga kaila ni Dr. Attorney Albora, Raul Albora. Disinistro sa mga taga Tomas Upo sa Southern Leyte. Si Joel, Johnny, and Danny Obra, no? Akong kapilido. Gaw Kaloy Acero, Musot Family, mga taga Upper La Libertad, mga Pator Family, Ogterio Family, Basnilio, Shansham, Sasan, diha sa Naga City, mayong pagpaminaw. Yes. O under karong adlaw taga Kapalong, Davao del Norte. Tagoon sa pangalan nga si Angel. Angel, hingkod ang pangidaron, may kalibin, apan wala pa'y anak, yes. Taga Davao del Norte. Dako kayo ng Davao ato nino? Dako jud kaayo. There was one time I traveled, nagdaghan mi sa from Davao City, nag-attend convention. Nag-travel mi sa Buda, going to Cagayan de Oro. 2 hours namin nag-travel sa land trip ba. Davao City, maghapon. Pakita di ba sa mga elementary dako school. Dako jud ang Davao. Davao City, yes. maghapon. Land area, grabe ka dako ang Davao gyud, Dok. Very proud to be born in Davao City. Unang pangutana ni Angel, Dok. Tinuod bagod kuno nga kung magsigi og kaon og aslom sama sa manggang hilaw, makabagto og dugo. Mao kaha ni ang nakaingon nganong magsigi siya kanang ang sa iyahang menstruation layagonon kuno kay siya ug maglisod og gawas ang iyahang dugo. Ikaw ato ni mo kaon mo kag manggang hilaw. Di ko hili kog manggang hilaw manggudok. Dili kay ganahan ko pero dili panapanahon kana nagitan nga lami gwapa kay mangga maibog ka naihipon pero di ko mangita. Diadol sa kong klinik na maligyag manggang hilaw. No. Labi nang nahihipon. Magsalivate ka, maglaway ka no. O usahay ka na, malami tan-awon pero usahay pud ka nang mukuan na mo si imong hipon kanang mupilit na ba niya murag baon ko babaan hipon. So sa may naa sa mangga. Aslom, yes. Aslom, manggang hilaw man. So naani siya ingnon ta acid no, gamay. Nya na po din siya vitamins, vitamin C tingali no. Kay fruit man ni siya. I don't think so nga because of the manggang hilaw nga mubagtok ang dugo sa usa
katao, no? Daghang mga factors nga mulay kanang abnormal ang yung menstruation sa usa ka babae. O usa ani is nutritional. Ay kagkaon man kang hilaw, hindi ka mukaon og other source of nutrients, mamalnourished ka. Other than that, hormonal. Depende sa imong estrogen, progesterone level. Other than that, ang imong physical activities. Naami na ako na-encounter nga nabasahan ako nga people who are used to have some extraneous exercises, grabe kayo, posible sad mapiktuhan ang ilang ingnon ta hormonal level. So kanang grabe nagud kayo gud nga mga atleta, ka-experience man sila og mga irregularities lang menstruation. As well, no, normal menstrual cycle is 28 to 31 days, no? Below that and above that is alarming, no? So it could be nutritional, it could be due to physical exertions, no? Not because of the manggang hilaw, na. Okay, ikaduhang pangutanas, tinuod basad nga kung layagonon lisud sad nga magmabdos. Kay pila na kuno kabuan sukad sa iyang pag-live-in sa iyahang uyab usa siya na mabdos unya nakuhaan pagyud siya. Yes, lisod gyud magnabdos because ako na ningingon sa pareha ning mga pangutana, the proper or the right timing posible taas ang posibilidad nga magkabuntis ang usa ka babae kung na sexual contact around the ovulation time. Ang kuno sa man ang ovulation time, that will be around 14th day from the day 1 sa menstrual cycle. Now kung irregular ang imong menstrual cycle, maglisod man kag timing kung kano sabay imong ovulation time, no? So mao na nga kuan ra gyud kanang timing ra gyud kung ihatag gyud ninyo nga mabuntis ka, tagaan mo anak din mao na pagbuot sa Ginoo, no? So ang ingon ko no sa among family planning o kanang among ubigay ni nga mga teachers sa una nga the one of the way ko no nga dako ang tansya nga mabuntis sa babae is to have sexual contact kung mahimo lang every other day or every day. So, depende pod sa how healthy is your sex partner. Kung naa ba siya enough sperm cell nga maka-fertilize sa imong matured nga ova, no? Egg cell. So daghang factors be clear. Tinuod, lisod magbuntis kung irregular ang imong menstrual cycle. Okay. Ug ang iyahang sunod nga pangutana, Doc, is nakuhaan kuno siya pag 6 months na sa iyahang tiyan. Uy, kasayang, no? Ug duha na katuig sukad kuno siya nakuhaan, wa gyud siya na mabdos pag usab mo mabdos pakahaba kuno siya. Of course, no? Oh, yes. Kung bata pa man ka, you are still in your 30s, no? Bata pa man siya, no? As long as kung balikon, you have a healthy sexual partner. Akong pangutana, na ito nakuhaan ka na raspahan ba ka, no? Kay para nga malimpyuhan ang imong ka. Ako suggestion lang, Angel, nga magpagam kag ubigay ni diya sa Davao, no? Daghang mga ubigay gynecologist na nagpractice ng dapita para nga ma-monitor ang imong body temperature, ang imong health, nutrition, nga dako ang tsansa nga magkabuntis ka, no? Kung nakuhaan ka, meaning bantayanan gyud kang magbuntis, no? Dili gyud ka magpa-expose. Kung hopefully magbuntis ka for the second time around, magpagalam gyud ka og OB gynecologist para mag-monitor ka progress sa pregnancy ug ang of course to include the nutritional side of it, no? Correct. Pagam gyud, no? Ug ang ikalimang katapusang pangutana, hingaon sad siya junk food. Ay, mga bitsin man ni MSG. Wa sad ka madaot ang iyahang matres sa junk food. Maong wala siya mamabdos og usab unsa may iyahang buhaton aron mamabdos siya usab. Tantanan mga omyat ng junk food sabi nang nat sa travel, no? Pero ako ikasulti lang kanang junk food wala gina siya nutritional nga value, no? Basta ba lang sa lami mo sa gud nguya kaon na tanok kag TV, Dok, Netflix. Kada mo travel bitaw ka, sa kayo kag bus, mo na kao sig usap. Picnic, pero wag gina siya nutritional. Lami man sa, Dok. O lami sad. Ayaw na pagkatimpla nila, no? Correct. So kaon na lang diha og naay mga baligya dihang mga pagkaon nga healthy food. Kibaw no? ka kay ang ato as giingnan ko no nga ang kanang ingon nila, Dok, no, sa akong upikay ni nga usahay, ang kind of egg manggod that we will produce sometimes magbase pod sa ato ang lifestyle, sa ato ang nutrition, sa ato ang kaon. So if ganahan ka makatabang sad gyud nga healthy pod ang imuhang kaonon kaysa sa magsigi kag kaon og unhealthy food. Kay basin dili pod strong ang imuhang eggs. Munang maglisod sa kag mabdos, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisap si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio
video mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw. O salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Sa inyong pagpaminaw sa handumanan sa usa ka awit o kini ang akong soliran. Pasensya kayo nga wa ko ka-upload sa kung ako pasultihon. Basin ugma na ana. O salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.